mga bay, kumusta mong tanan? Sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano na naman lutuin. Ito ang tinatawag nila ditong mawash, maarabian. Yan ang tawag sa Arabic. Sa English, rice, mawash, munggo. So, rice with munggo and shrimp. Okay. Ito po yung ating mga kakailanganin. Apat na lusok sa bawang. Sa may lusok ha? Lusok. Ngipin na lang. Sige, 4 na ngipin ng bawang. 3 ulo ng lemon. Ito yung tinatawag na cinnamon stick. Akong tawag ani kay talimughat. Kahoy para sa mabughat. Sa kaulo ng sibuyas. O kining gitawag nila direct spint. Spint, oo. Pino kaya siya nga dahon. Murag singan ani. Basta spint ang tawag. Wag sa kaulo nga kamatis. O kining coriander fresh. Muna ito mga kinahanglan no. So di ara diri ang ulo, muna amo ang ulo kay di sila mga og ulo. So di ara ang shrimp, kuha na ni siyang gilimpyuhan pag-ayo. Ikuha na kog ulo, ikog panit og tinai. Okay? Og ako na siyang gihumol og mayng asin og lemon juice. Og ito mo ni siya ang munggo. Ito yung munggo. Binabad ko siya mula kanina pagkatapos kong gumawa ng almusal sa duha ka tawo ang himungaan og sunoy. Gibabad na ko siya after ko gawaan ng almusal yung dalawa, mga 9 o'clock na ko binabad. Tapos ngayon is 11:30 na, so 2 oras at kalahati siyang nakababad. At ito sinabay-sabay ko na yan pagbabad niyan, 2 at kalahating oras para lumambot. Kasi dry yan siya, dry na shrimp. Ito naman yung fresh. So, ito yung kanin. Ito yung bigas. Bigas pa lang pala, hindi pa kanin. Dagko kay lusok. Mo nilang gitawag diri nga white. Basmati Indian rice. Saba? Indian white basmati rice. Muna ilahang bugas diri. Nga tag-as kayo og lusok. Samot na og maluto mo dagko pagid na siya. So mao ni atong mga kinahanglanan. Maghiwa sa ako ani atong mga panakot. Hiwain ko muna siya ha. Teka lang mga bay. Pilita mog saba. Ngayon natang duha. Kay patay tang mama o papa. Wala ko mahadlok nga masaydan tanan ang butong ikalukan walang kaning kiliran katakantahan lamang managhiwa ang atong kamatis ari na ito sa sibuyas. Wala kaning kiliran. Next, coriander fresh.
Spent. May lang ang spent. Kaya isod ay na siya. Yan. Isod ay na siya baho. Para pawala rin sa langsa. And then the last one. The garlic. English na po siya. Garlic. Gitawag na ako ngipon. 4 cloves of garlic. Yan. Okay. I'm done. I-prepare muna natin lahat ng mga kailanganin para didiretso na ang ating pag-video, mga higala sa kawanangan. Naunda nga akong pag-video mga bay, no, kay nimata na ang ako mo ang alaga nga pinaka kinamanghuran ang piso. Og niingon na po siya nga mobalik siya sa iyahang DIET. Okay? Sa mga nakahinumdum diha kung kano siya pa to naghimo ko siguro. Ang last na ko naghimo aning iyahang diet last 5 months ago or 6 months ago siguro. O karon pa siya nibalik, mabalik na po daw siya sa iyahang DIET. Okay, alright. Alam niyo na siguro ang nangyayari at mangyayari. Undang-undang, hinto, tuloy-tuloy, hinto. At ito ang kanyang DIET. Okay, 1 glass of fresh orange juice. Dako kay ning basuha, as you can see. And nakita ninyo na pila ka buog ng egg white. 4 na kabog itlog mga bay, no. Iyang gipatunga nako. Og usar daw ka egg yolk, okay? 8 ka half nga egg white og usa ka egg yolk. Ako sa ning i-deliver. Kadyot lamang. Nahiwa na nako mga bay, no, nga to ang mga panakot. Mga dagko nga panakot na siya, no. Tapos ngayon, yung mga powder naman tayo. Ihanda ko na lahat ng mga powder para dire-diretso na ang inyong lola. Okay, tangan na tog asin. 2 ka teaspoon. 2 ka teaspoon ang asin. Mao naman na ako ang balanse sa mga apil na sa tanang mga ingredients diha, mga kanon and everything, kay halo-halo naman na siya. So, kamo tilaw-tilawan sab ninyo kung unsa, kay ako mao naman niyang akong nakasanayan. 1 teaspoon of garlic powder. 1 teaspoon of onion powder. Half lang nito ang mixed powder. Half lang din itong ginger. Half na lahat. Sana tayo, coriander. Pitinighanan nilang timplada, eh. Coriander powder. Half lang. Lemon. Lemon powder. Half. Cumin powder. Ang turmeric, himo na itong usa. Kaya gusto nila yellow. Okay, usa ka mountain of turmeric powder. That's all we need. Kung saan i-post, kaya i-prepare sa akong uban. Panghugasan na nato mga bay, no, atong mga gamit ko, no. Ito ang mga kuan, panghugasan na nato. Okay. Hasta ni. Sa una, sa akong unang video, ako ang siyang gilubok. Pero nakakita ko og bagong pamaagi para madali, no? Kay mamatso tag nilubok, so ako siyang tingan ani. Kuha siyang i-blender. Og ang munggos, hugasan nato inig taman-taman. Kay dili man sila ganahan aning panit. Dara nang naog na ang mga panit. Ay, nanay, tatay. Mukuan na siyang mga panit mga bay. Maano na siya sa tubig. Inigugas nimo. Kay, muha naman yung gihumol. Okay?
Sus, lisura mag-video ay. Ikaw ra usa. Magkahulog-hulog niya itong camera. Anyways, okay lang gihapon. Basta ma-share lang nako ninyo akong nakatunan. Diri. As in, lami kayo ni siya gyud. Nasagol na tanang sudan. Time sa mga bay ha. Okay. So, di ara okay na siya bay no. Gamay na lang ang pangit, di man madala tanan. So, okay na siya. Kung usa di ay kasalmon ang inyong kanon, usa pud di ay kasalmon aning munggos. Okay? Salmonan man akong gamit diri. Pero sa tuwa na salmonan diri na sa salmonan. Muna ang ako ang taksanan diri. So, mag-blend na ko karon aning shrimp mga bay. Di ara mga bay, I found a CS way to para madugmok siya. Okay mga bay, nakakita kong pwesto no para maka-video. Di ara nakapatong sa lalang mananap. Ang ako ang kaldero, dala na nato oil. So, daghan king oil. Dayon, init naman ang kaldero nato. So, ibutan na nato ang atong mga lamas. Katunga lang sa aning tanang lamas. Kung magluno di ay maning sibuyas, automatic. Butangan ninyo ang sal powder para pawala sa kuan baho sa sibuyas. Sal powder or cardamom powder. Okay, pa-brown na nato siya gamay. And then after that, ito namang bawang, kalahati lang din. Kalahating sibuyas. Siguro nagtataka kayo kung bakit kalahati muna. Siyempre, lagay na natin yung lemon at yung kahoy ng talimughat. Kalahati ng fresh coriander. At kalahati ng spent. Kasi unahin ko pag-isa ito ang fresh. Tapos, dahil pang toppings ito, unahin ko siya pag-isa. Tapos, nalagay na yung lahat ng mga ingredients. Ilagay na natin itech itong mga powders. Kalahati lang din, mag-iwan tayo ng kaunti para mamaya ilagay na natin yung fresh na shrimp. Let's mix it together until it's little bit cooked, because they want it just half cooked to put on top of the rice after. Ginagawang parang hasyo or decoration on top. Okay? So, i-ano muna natin saglit. Lagyan natin ng konting paprika powder. This one. Para pagpa-color. Okay. Akong gitangtang mga bay kay niinit akong cellphone. Okay, medyo naluto na siya. So, magkuha na ta. Magkuha na ko no para toppings ni siya. Balin ako sa gamay kawali. Bili na ta gamay. Magbili na ko og duga. Ay, balik diri. Okay? Okay, ato na ning ibutang og gurot ang mga lamas. Nabilin sa plato.
Kaya ito nang ilunod tong ako ang blender nga dry shrimp. Siyempre, mga nahabilin nga mga panakot ay mga powders di ay. Dayon, ito na ning ilunod. Kaning ni kung ang gi-blend nga dry shrimp. Lunod na nato. Oh my goodness. Ito lang ning kuanan unya. Kining napilin. Siyempre, mientras magisa-gisa mo din habang minimix nyo ito, magpakulo na kayo ng tubig pang sabaw natin. Okay? Pag okay na ang lahat mga bay, na-mix nyo ng lahat-lahat, magkuha kayo ng konti. Siguro mga ganyan lang. Dagdag nyo dyan sa toppings natin mamaya. At ilagay nyo na yung munggo. Dara. Okay, wait. Tilukon saan ako. So, nalunod na nato ang munggos. Nalunod na natin yung munggo. Halukayin na natin. Haluin. Halukay ube. Hala, sige. Paningkamot, inday. Paningkamot og video, inday. Okay. Alright. Yeah. Yes. So, ato sa nang hayaan muna natin saglit. Sagdahan sa nato diha sa makadiwat. Atong takluban gamay. Para medyo maluto-luto na ang munggos. Pero nihumok naman na siya kay nahumol naman na og 2.5 hours. So, takluban usa nako no. So, nahuman na ba no atong tan-awon? So, okay na siya. Nabukal-bukal na siya pag-ayo. Let's mix it again. Okay, alright. Ilunod na nato ang bugas. Muni pagkaon din sagol tanan. Saksak sinagol time sa mga bayhat ilukon siya nako ang bugas. Okay? Muni lang gitawag during our rice munggo with dry and fresh shrimp. Mix na nato tanan-tanan. Di lang nato kung mix ug maayo no kay madugmok ang bugas, di ra ba sila ganahan na magdugmok ang kanon. So hinahinay lang og mix. Og atuan na siyang sabawan. Gamay lang atong isabaw mga bay. Kanang igo ra gyud mo lapaw gamay. Kay malata kay tubig na tong nagtubig na tong shrimp, nagtubig na pud ang munggos. Og hasta ang kanon, so gamay lang ang tubig. So okay na siya. Atuan na siyang pasagdan hangtod maluto. Mao na siya mga bay no. So, di ara mga bay, wala na siya tubig. Ato na ning ibutang ning ato ang para toppings sa ibabaw para mas steam sad siya og gamay na maluto-luto sad siya og gamay. Og atuan na siyang iin-in. Butangan nato og kuan sa ilalom sa kaldero para di masunog no. Ayan. Nilagyan natin siya ng hadida sa baba ng kaldero. Ito siya. Kabayo ni init. So, ato na ni siyang hulaton hantod nga maluto. O dito sa pikas naghimo kog sauce niya. Sauce, tamarind sauce dahil ni. Kuwara ning itudlo ninyo puhon. Muni ang Paris ani ang kanon nila. So, samtang nagpaabot ko nga maluto ang menu karong adlaw ang rice munggo with dry and fresh shrimp. Mag shout out sa ako di ara akong listahan no. Medyo taas-taas gini so shout out sa ta, pasalamat sa ako ang mga kahigalaan sa kawanangan nga diin maoy akong suking tig paminaw, suking tig atang sa ako ang mga bag-ong videos dinhi sa kawanangan. Daghan kaayong salamat kaniyong tanan ug sa tanang nagtan-aw karong mga orasa. Salamat kaayo ninyo mga bahay. Ug kung doon na may commercial ang ako ang videos mga YouTube, palihog lang pinaskuhan na ninyo nako. Ngayaw ninyo i-skip no.
pinaskuhan na ninyo na ako mga bay, daghang kaayong salamat. Wala pa man ko makakuha karon sa pagkakaroon sa ako ang sweldo, kay lagi do na pay gipaabot mga 2 ka bulan or 3 ka bulan. Basta kaluyan ko sa Ginoo, og pinaagi ka na sa inyong mga suporta dinhi ka na ako. Og dako na kayo ning tabang nga ako ang istasyon dinhi sa YouTube nga magkasweldo ko pohon na aron usab nga matabangan na sab nako ang akong mga gusto nga pantabangan nga angay sa pantabangan na ilabi na gayud katong mga kaigsuonan nako, mga kasilinganan namo nga tuwa sa bukid o kaning mga tawo nga akong makitaan nga maluoy ko maglantaw. Mo ni akong mga plano mga bayno kung misyon sa kinabuhi, og syempre ako ang hawaason ang ako ang pamilya. Labi na gyud akong papagmama nga unta makatilaw sila gamay haruhay sa kinabuhi sa nabili nila mga katuigan din his kalibutan. So daghan kayong salamat. Hello kay Bay Jema Sabilio Salanyog sa imong amo nga usa ka madre. Ingon na usab sa imong mga kaubanan diha. Palihog kog sulti ni mother kung wa man nimo gibutang ang imong pangalan sa inyong amo nga usa ka madre. Salamat kaayo sa mga pagampo. Ako ginang mao ginang ako ang kinahanglanon karon, mao gayud ang mga pagampo. Ug unta ilakip ninyo sa inyong mga pagampo ang atong mga kaigsuonan nga ana karon sa balay tambalanan, ingon mao siya mga kaigsuonan nga bisan wala sa balay tambalanan apan adunay mga balatian. Manghinaot ko nga i-apil niyo kanunay sa atuang mga pagampo. Hello sa imong kaubanan diha Bay Jema Sabilio Salanyo nga sila Nanay Patring, sila Tess og Jalen. Hello ninyo, daghan kayong salamat. O diara ako anang giapil no kay matud pa ni Bay Jema Sabilio Salanyo. Wala daw mo na apil, so hinaot nga nakahatag ko gamay pahiyom sa inyong mga aping karon nga ako nang nabomboradyo ang inyong mga pangalan. Hello kay Bay Florida Haidar, kay Marisa kay Silly Agustin, kay Hey John. Hello ati mama teacher Hey John. Salamat kay sa tanang mga pagpangga, sa tanang mga advices and everything. Thank you, I appreciate it much. Thank you so much. And you know, nagkaharap siya no. Hello bye Sarah Yusores, kay Mona Milani. Mona Milani, hello ni mo bye. Kay Shonina Mol Mulro, ambot unsa na siya pagbasa. Basta ikaw na ni bye Shonina. Mercy Grace Soria, hello kanimo bye. Kay Geraldine Lapat, kay Dr. Ahmad Kandi, hello bye. Thank you for always watching my videos. Even though you don't understand, but you still enjoying my videos. Thank you so much. Hello sab kay Princess Sami, kay Estila Kutat, kay Baisel Sherman, hello kanimo. Happy birthday di ay sa imong anak by Prime Rose Cortez nga si Rose Mi Carmen. Okay, malay payong pagsaulog sa imong adlaw natawhan karong adlaw. Sa adlaw ron. Adlaw Miyerkules o gapit sa una sa bulan sa Agosto. Sa tanang nagsaulog or magsaulog sa inyong mga adlaw natawhan karong mga bulan na malay payong pagsaulog. O andam ko nga mo shout out kaninyo or mo fan sign kaninyo, basta message lang mo nako. Walay problema kung gusto po dinyo magpa-advance greetings, kung gusto ninyo magpahimo og tarpaulin kauban ang ako ang dagway, pwede sab mo request nga magpahimo sa ako og sayo-sayo like 5 days before the celebration, like that. Yeah, you can request. Garap siya na. Pwede kayong ma-request sa akin kung gusto niyo magpagawa ng tarpaulin para sa inyong mga mahal sa buhay na naay dagway nako, og syempre ako ang greetings mas labing maayo, mas ganahan ko kay na akong dagway na taplak sa inyong tarpaulin. O syempre apil po ninyo ang dagway sa inyong ginikanan or sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Og sige, hello kay Pasita Gayol, kay Lins Angel, hello usab sa mga anak ni Mama Jane diha sa Danau nga sila Jans og Lowe.
Hello, usab kanimo. Hello. Sus, pasensya na nahumok gyud. Hello kay bay Evelyn Lisco Weak. Ambot sakto ba na bay? Kay Kenzo Yela Nikki Voj. Hello, usab kanimo. Og kay August Juan Hesta. Hello kanimo bay, daghang salamat sa imong komento ganihang buntag sayo sa ako ang post nga ako ang pag-welcome sa bulan sa Agosto nga ako siyang gipahibalo nga andam na ko makigbugno kanimo ning bulan sa Agosto. Ngay na out magbinuotan ka kanamo tanan. Daghang salamat bay. So wish granted. Kay Mary Grace ug sa imuhang hello sab kay Angeline Villa Carlos og kang Mary Grace og sa imuhang hubby Ahmad. Hello ninyo og kang Marian the Reality TV. Hello nimo bay Marian. So daghang kaayong salamat kaniyong tanan. Ako ang subayon ni taud-taud kung maluto na ang ato ang ato ang minyo karong adlaw. Di alam gipatuban na muna ako diya sa buy bawang. Wala pa na nako gikaon dugay na magduha na ka semana. Duha ka semana ba or laki? Sige, mag-usa ka semana di ay ambot lang. Wala naman ko nasayod ni mga adlaw basta kay mubuntag mo gabi. Kwarto kusina ana ra man gyud ang akong lakaw sa panahon dinhi. So mao to, wala sa nako nakaon nagsakit pa akong ngipon. Magpaabot ta no sa mga bay sa kung antod maluto to. Daghang salamat kaninyo tanan. Hello mga bay, naluto na no. So first thing we can do is remove na to ang toppings usa. No, atong i-separate diri sa plato. Sus gamating magkayang pwisto ana akong kuan. Video matagak unya. Sige lang basta tangtangon ning nasa ibabaw. Apil ning mga lemon. Mga lemon kaya ato ana siyang i-decorate sa ibabaw. So di ara mga bay ang kanon. Ito anang kuanon. Bismillahirrahmanirrahim. So mo na ni siya. Gaso-aso pagyud. Okay, alright. Mga una? Hindi pa. Unsa daw? Okay na daw. Sige, okay na daw. Magkano siya? Magkano ang sa puno ang sa daw sa kahuman. Pila na pang minuto. Hindi nga human na. Di ba ang kalatipa? Ang kalatipa, wala na. Late na kayo siya nag-request na yung tutoy sa manok. Ina sila, mauna na sila kaong kay late na sila tipa nag-request. Muli na di umang isa di eh. Muli na lagi. Ko thank you. Sige ra kay karon para ana gusto na na. Labi ako mga sanina kay. Muli na daw siya. Salamat. Makuhaan na ang kuan lauganan. Makuhaan ng kuan. Sa mo na ni mga bay. Okay. Diara sa ibabaw. Magdili kay maklaro ang atong kuan. So mo na siya. Diha na ko gibutang sa white para makita nila. Ito ning ikalat-kalat gamay. Maura gid ni 50 ka buok na, giihap na ko na. 50 ka buok shrimp sa usa ka bag. Dayon ato na siyang butangan og kaning naghiwa ko og fresh nga coriander sa ibabaw para it looks yummy. So muna na ilang pagkaon ug apil atong dakos kisbar or tamarind sauce. Muna ilang iparis ana. So mo na ni ang atong finished product. It's just like that, mix all together and everything, but it's really delicious, you know. I can see their faces that they are contented enough
the food that I'm cooking. Yeah, grabe siya, no? So, daghang salamat kayong tanan. And padayon lang kita sa ato nga maayo nga tumong din his kalibutan. O unsa niya, bahalag magkinaunsa. Basta laban lang kita kanunay mga higala. Daghang salamat kini ang inyong inday kab kami yung nagusara may sa Facebook ng Facebook Game Radyo.